Nailhan na ang responsable sa fireworks display sa NHA Bangkal, Barangay Talumo Proper, Davao City ato sa pagsugat sa bag-ong tuig nga nakuha og cellphone video sa usas mga residente. Kini ang gikumpirma sa Davao City Police Office base sa follow-up investigation sa Talumo Police Station 3. Mismong mga witness sa panghitabo ang mitudlo sa suspek ug nakatug-an kung asa gihimo ang fireworks display. Migawas sa imbestigasyon nga sa riprap duol sa sapa giduslitan ang mga fireworks tungod sa na-recover nga mga lama sa pulbura ug uban pang mga ebidensya. Sumala sa kapulisan, usa ka alias Butchok ang responsable nga usa ka negosyante ug residente sa Surigao del Norte. Subay sa report, nakita sa duha ka mga saksi si Butchok nga nagdala og pakpak sa riprap area sa lugar. Gisulayan pa nila og badlong si Butchok apan wala kini magpatuo ug gidagkutan ang dala niyang fireworks nga mao'y sulod sa backpack. Sumala pa, Enero 1 sa buntag miuli sa Surigao si Butchok. Ikatakda siyang pahamtangan og silot tungod sa paglapas sa City Ordinance 060 Series of 2002 kon firecracker ban sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.